Pipila ka mga residente sa duha ka mga purok sa Barangay Puerto, Cagayan de Oro City, sobra 20 ka tuig na nga nag-antos tungod wala kuno maabot ang ilang lugar sa linya sa water district sa syudad. Sa karon, mano-mano ang ilang paghakot og tubig. Ang detalye sa Balitang Barangay ni James Paulo Yap. Matag adlaw ingon ani ang trabaho sa mag-asawang Merly ug John Ubial. Sakay sa ilang ginama nga kariton ang pipila ka mga galon sa tubig nga ilang hakuton gikan sa sitio Tinaw, Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City ug ipanghatod sa ilang mga suki sa Purok 6 ug Purok 7 sa Upper Barangay Puerto sa syudad. Tungod kapin 20 ka tuig na nga wala gihapon nabutangan og linya sa Cagayan de Oro City Water District ang maong lugar. Delikado man apan kinahanglan kuno nila kining himuon tungod mao kini ang ilang panginabuhian. Yang sa akong mingin nga wala magitay lang ka paingnan trabaho. Na ang isa pod, wala pod ni. Puy grado. Wala gid lain. Sa akong taman yun na. Nagpares man yun mi ngay nga na. Di, naningkamot lang gid mi bahalag kapoy basta kay makaka-eskwela lang mga bata. Sumala sa mga residente sa lugar nga mapasalamaton sila sa kariton operators sama sa mag-asawang Ubial tungod pinaagi kanila makaabot kanila ang tubig nga magamit sa ilang panimalay. Apan, doble gastos kini, sanglit mahal ang bayad sa pagpahakot og tubig. Lisod kay sir, kanang kada adlaw gasto og wala gid tubig. Korta-korta. Ug way korta din way tubig. Ang trabahante nga si Carlo Raman, magkinahanglan kuno og 150 pesos matag adlaw aron lang adunay ibayad sa pagpahakot og tubig. Ginaot lang mi sa mga opisyal karon nga matabangan unta diri ang Purok City, Perperto kay abi ka kuan gyud. Gikan pa gyud dito sa ubos. To diha sa ibabaw wala gyud tubig. Sumala sa Barangay Puerto Council nga aduna na kunoy gitagana nga budget gikan sa 2nd District Congressional Office sa Cagayan de Oro City. Apan tungod sa kadako sa proyekto, magkinahanglan pa kuno og dugang pondo. Aduna sab kunoy water rationing nga ginahimo ang barangay. Gihatagan man gyud niya ang Barangay Puerto og priority. So siguro moabot ang panahon nga ma-materialize na gyud na. So dili na kita magproblema og tubig. Labi na karon problema kay ta sa tubig tungod kay ating init. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.